Hi guys. Hello guys, welcome back to my vlog. So ang atong video karon guys, moadto mi sa amo ang maisan si James katong at among giabunuhan. Og aton tan-awon ang resulta guys og hintambok ba ang mais. So kuyog tanyo guys. To susihon. So tana. Wa di ba? Ang resulta gid ay ang abuno oh. Timpagka ayuhan nas mais. Ito na to guys. Suot na si James guys. Butas mais guys. Ay. Tambok na no. Ang among ibunuhan. Ito ang ubos. Ito. Ayo kayo. Ngadto sa atbang. Ngadto pa dyan sa unahan. Ngadto. Tagkas ng mais guys oh. May gani guys, kaya wala diri agi ani biti. Bagyong biti. Kanang magbanay na. Nana si buwak. Suri tanyo gari guys ha. Tadon ta mo diri amo ang maisan. So, ato suruyan nga sa ubos guys. Amo ning kamuti di ani kita. Bahin na mo ni sila hani. Merli nga rini kiso-kiso. Bigin mapas mo diri guys. Kamutihan. Ibalang hudi ani. Di ato ang maisan. Wow. Di kita pas mo guys. So, salamat kaayon nyo guys sa inyong kanunay pagsunod sa akong mga video. Thank you guys. Ug sa kanunay manghinaot ko nga naa mo like ug mo follow ug mo share mo sa akong Facebook page. Thank you kayo guys. Daghang kay salamat. God bless ninyong tanan. Ug bye-bye. God bless.